Sa ito yung palit manok. PM. Sorry. Balik dyan na mo, Padar? Ha? Padaghanan sa Daikono, guys. Agoy! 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 Mapriso ka! Guys, wa pa na makod kay nagbenek-benek ang kalibutan dari. Way klase kay nganong way klase? So guys, way klase sila kuya Kinkin ron kay mag-utiking ato silang eskwelahan ag mga official sa kada classroom. So, guys, ulan na naman. Ulan na naman. Ulan here, ulan there. Ulan-ulan. Magluto mi og pancake karon guys para sa mga snack unsan taon. So magluto mi karon. Butangan na tagaring blueberry. Guys, magluto mi ron guys para nami snack unsan. Oh. Si karon og pancake guys para sa mga snack mamaya. Sus ginukog naon. Naon kim-kim. Naon ni Kimia. Garaun. Garaun guys, Kim garaun ka ajubiyan. Kuan mo na isa na ma. Kana is kuan pancake. Guys, magluto sa may pancake guys. Kuan ra tarang jabo dari. Harong halo-halo nato. Halo-halo-ins. Natin pancake-ins. Tilawan na ta. Tilawan na. Okay guys, kaning batangan og water. Snack natin mamaya mga 3 PM. So may gagawin din ako dito guys. Magtutagalog nga naman tayo ngayon. Nako ni ko si Jackilo. Nako na siya friend, si Jackilo. Jackilo ang pangalan. Lagyan na natin ng water. Sumbag ko na siya na. Sumbag siya na bati na noon. Ang ating lagyan natin ng water ang ating lulutuin na pancake guys. So just add water para diyan ni kuya ma. Tama na friend ni kuya. Nga mas kim-kim og phone sa isang maguwang. Nasuwak iyan ko na. Manesa guys, haluin. Awa, picturean kuya. Picture ni kuya. Baji. Kanang sakto ra dyan timpla guys kaya hindi pagsidya. O ano ba? Timplahan natin siya guys. Isda. Isda! Isda ano ko lang guys. Nalagi-isda lang uy. Isda ko na lang uy. So, diyan na guys. Ready na. Ready na manglutuin. Ready na ka baby ko. Luto na ko dari guys. Para sa atong snack mamaya. So, yan. Init na atong kawa nga gamay. Kaha nga gamay dahi guys. Di kay kawa. Kaha nga gamay. Stiglan. So, tuin na natin to guys. Ang ating pancake para may snack pa unja. Mga stress. Mag-snack pa yung mamaya guys. So, mainit na ang ating kaha. Right guys. Ito na ilunod. Okay. Nadaga natin guys. Para medyo malaki ba. Yan. Yan na guys. Alright. Kita niyo guys ya. Right. Maluto na ni. Pakano na si Eliakim. Guys no.
Sakto pa dinig matas mga kuyas na may snack na tungod sila nakatungog yung tao mga kuyas. Tugnaw mo dari guys kay ang kasi bulok-bulok. Bugnaw dari guys kay sige banak-banak pastilan hindi ko labig siga kan pagod dagat ang tuan. Trabaho. Butong aga mang sugnod ron guys, butong. Yan. Na guys, sagat mong niluto, tanawa guys. Love it. You love it. Tanawa guys. Yan. Wow. Pancake. Ada na guys. Yummy. So na guys, brown na. Na guys, ayan. Nakoy buhatan na guys. Nakoy ibutang na ron. Na ka partner. Gagawin tayo dyan guys. Para sumarap ang ating pang-snacks. Ganahan ang mga kuyas ba? Sila mapakag sa talagang lubot sa kaldero na. Na guys, wow. Yummy. Na guys. Ang ating yummy pancake. Alright. Yan na. Mga yummy pancake lovers. Lia! Day! Guys, tabi bubo guys. Alright. Tanaw naman ha guys, maluto na sa tanan. Ansa? Pasang laga ko. Tasan na ka? Pasti lang gikatasan ako na sa guys. Mag-TikTok sa laman na ron ikatasan. Susin ko itong dagan guys. Ito na guys, sagating pancake nga lami kaadyo. Pero napakoy buhatan na ni guys, hindi ka man hadari pang luto. So napadari nga tulo pa rin katakangan. Kaya na ako'y buhatan na ni guys. Experimentag at charing. Basta kaya na ako'y buhatan karon guys, makakita na mo hindi ka man hadari pang luto nila tanan. Mas makaangin, gadyan ng uwan nga magsitag hab-hab. Kani gadyan ng uwan, uy makaangin nga magsitag hab-hab. Saman, sa ima una. Bato laba una, halap. Bato una. Hindi. Nasi udit. Na bato. Bagduno. Naaso tubig. Namdam sa hapit na mo 1 year si Udit guys karong December 16 mo isang ituig danis Bohol pastilan kang Udita ka. Paatang. Sigaga ba? Atong bay. Da namdam lagi skim guys. Guba among siga, guba among bay. Pastilan. Guba ud atong tanang. Nang haunin ang ating pancake. Wow, yummy. Mot guys. Saman. Kana sakto rise ang siga karon di sa mapagod. Ito na sila. Yummy na guys. Sana bata na ikid-ikid sa tungod. Pastilan. What's that day kay humanda taron. Pwede sa palit. Suko. Sige, gamitin na ito. Ibutang na. So, yan guys. Singa na si Ja. Basta maluto na siya pa doon. Magbukaw-bukaw na siya guys. Singa na. Bukaw-bukaw. Murag din ang agba. Magbukaw-bukaw. Ana. Ano purma. So, dyan natataod. Datan na dyan ibali guys. Guys, luto na guys. Luto na hugaso. Pastilan. So, ito ngayon, may gagawin tayo ngayon guys. Atas ang butangan ug ing-ani. Pang try guys. So, atas ang butangan. Try it. Kung gamad dyan ra guys, kaya na ako'y buhatin. Tanawa. Ayan, may gagawin ako dyan guys. Wala. Ayan. Sana all. Sana all. Yan guys, mayroon tayong own version ng ating choco. Wala! Tanawa guys. And then, pagkaman guys, atas ang lagyan ng isa. Matungan nato dari. Yan. Wala. Yan guys. Nanay dyan chocolate. Wow, yummy. Tanang dyan baliktaron sa tatag guys. Yan. So, baliktarin natin guys.
Baliktarin natin. Ayan. Ha? Aso? Aso guys. Ang sabi niya sugno dara maso haoy. Pastilan. Tara. Tayo chocolate dari guys. Wow. Yummy. So, diyan na guys, ya. Diba, masagay butang ano chocolate na. Wow, lami, kaaju. My own version. Tilawan sana guys. Tilawan na sulit May niya. Yummy. Tilawan na sulit niya. Ganahan mo, ingani ba ang ibutang chocolate? Ha? Nang magbutang sa ko. So, tayo sa wait sa. Magbutang sa ko guys. Ganahan ko na sa kuya kinkin. So, lagay natin ito. Tinibutang dari guys. Pagbutangan o chocolates. Pwede ka dudughan lang guys. Tingin po nang galas ang tamis. Ayan. Pagkaman. Isang butangan guys. Tayo sa i-cover. Cover natin yan guys. Basta ko muna. Si Kuya Kinkin isip ko na muna. Yan na guys. Nakagama tao. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pito ka buo. Katang nagama nga pancake. Yummy. Gusto meron ang snack. Excited na ka dyan mong bata. Karoon na day. Ini ka man dari day. Kaya may gagawin tayo ngayon. Lami man di ay. Lami na. Lami man di ay kuno guys. Lami man di ay. Tingnan. So, diyan na guys. Sa gamang pancake. Pito ka buo ka gamang nagama guys. Diyan. So, kari na ako yung butang dari guys. Pink. Kari na ako yung butang choco. So, diyan na guys. Luto na gamang. Na guys, sa gamang pancake guys. Diyan. Sa mga ano meron. May snack ka rin jo. Mata na mas kuya kinkin. Nasi kuya gal. Ito pala tusod. Kinkin. Lamigin mong token. Dahil na dahil guys. Ano guys, sa taning hiwaan. Hiwaan sa laman. Sud bang iring cartoon. Hiwaan, nagatang, pancake. Asa man ni mama? Dana, ito hiwaan rin. Kidaghan man rin. Dagkag man. Wa kay mo mama. Wadi ay. Yaw. Wa plato imo ha. Dana, sus, pilara ba? Kani? Kita cowboy. Yan na. Yan, dahil mo. Damay ko ang kim-kim guys. Sila na. Na ko si Sarah. Daray. Nara. Daray. Kore ko si Lukin. Oh. Yan na guys. Ngantanin Jo. Ngantanin Jo guys. Butang ng syrup daw, Rebe. Hmm? Butang ng syrup daw. Aray. Pagabi kay tamis. Is man kaldo. Lahat gamay ra. Okay. Okay. Salamat. Salamat. Maujud ko salamat. Siyempre. Salamat Jud. Yes no. Sige. Salamat. Nana. Yan na guys. Ngam ka. Mark Diyan man na rin ko. Kuya. Mm. Kuya Kinkin. Look. Sabihan ko Kuya Kinkin ha. Oh. Dali guys. Yan guys. Nilok si Kuya Gal. Hmm? Naku, kabaw na si Kuya Gal. Ha? Ikaw na kabaw si Kuya Gal. Kabaw si Kuya Gal, no? Ito din ka ba? Hmm. Mga anta guys. Mga anta. Kaon. Basta dako na kabaw si Kuya Ken. Gal. Ken. Be. Oy. Ami sirap, oy. Lamig sirap. Tila nagsirap ra may kim-kim guys. Kari dia. Dami day. Dami. Yawa ni, eh? Hmm? Napagpagod. Di choco na ang gibutangan man guys. Ug katong choco bitaw. Hershey's. Lami na siya. Lamiin na ba ito, na? Na ba? Love it. Lami guys. Choco ni ha dinhi pagod choco. Napag koy wag gibutangan guys. Pisusa ka, pisusa ka. Picture. 1, 2, 3, go. Ganit rin. 1, 2. Okay, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Wala si Pajong nasa likod guys, kiting uwan. Wala. Kanon, bibi. Apa? Yummy. Yummy! Yummy. Mike, Kumot. yummy yun. Gusto kulit. Kulit bitaw na. Butang. Yummy na. Salinis kuya guys.
Kani guys, choco man gud ni guys ya. Dako. Choco. Sabi ko'y pagod. Kaya nga mo pagod ni chocolate man gud ni. Guys na choco. Ang pangkalaman. Dako Mark ya. Ha? Busog na ka? Dali ra man gud sa makabusog guys. Dali ra makabusog. Gali. Kaya busog na ka be? Liya? Tulo na. Ang kaya. Aray. Ha? Ay, abi ko tulo. Kuha na sirap. Sirop na. Tangan ni ko kan ka ng ngari guys. Abi, ano ba ija? Gaha kay choco ihang gibut. Abi, ano ba na ija ma? Ay pala bi. Ano labi ya? Kay diabetes. Indang bitis ka na gani ako. Nasitan ko una man eh. Kadog. Mark ka de Mark. Tangan lagi mo. Come on. Isa na kado. Bigus. Magdugas siya. Dami man. Busog ko ang kama. Luto mo. Busog. Ano ka ba? Maka ko na ma. Ito si Papas Mama. Langaw. Dami na Mark. Kare salina nas Papa o si Kuya Gail. Tagsa sila. Tagsa sila sa Papa o si Kuya Gail guys. Tagay ko gamay bis inday bi. Tagay inday sirap gamay. Basta dagaan ko yung kaong kuwan. Very good ka azo. Basta mo uwan guys daghagkan si Kim Kim kitog nauman. Ni hab-hab. Dagaan ko yung kaong kuwan. Yan guys. Sarap. Yummy. May Mark. Look like Luto pa ta sunod. pancake mo yan. Ugma, magluto pa ta ugma. Daday. Busog na ka day. Ah. Ha? Busog na? Grabe. Busogan ako ng Kim Kim guys. Thank you. Thank you. Picture sa ta. Picture. Check. So guys, mara tong video rong adlaw. Salamat sa inyong pag-uban namo sa mga kadaadaw nga vlog. Shout out mi diha ni Ate Josephine. Salamat Kataw magigamang pancake gikan to nila sa ate sa Texas. Thank you for always watching guys. Ug sa mga new subscriber na mga diha, salamat. Ug sa mga silent viewers, thank you for always watching guys. God bless natang tanan. Amping mo kanunay. See you tomorrow sa another vlog na po namo. Amping mo. Bye. Bye-bye.